Damn, Missy Mari got beats. So hello guys, bago lagi na human ang 7-minute warm-up workout na mo karon. It's the same in 3 rounds, there's 7 minutes. Human na ako. Of course, di lang ako mga kauban po na diri. So gapahuway lang sila guys. Ako sa karon magpasingot, magpa-healthy o magpa-abs. Joke lang. So next up would be the circuit or workout. Nara na makita nyo dira. So di mo kita mawala ang bio rope. So giandam na ni coach karon ang equipment para sa among buhaton karon nga gabi hapon na or gabi naman siguro kay 6 naman. Gabi na pero hayag-hayag pagamay ang palibot. So giandam na ni coach, tara. So the usual guys, ang akong buhaton is the last part of the workout. I mean this circuit. So dili gid mo magdahom nga akong videohan tanan. So, para dili pud mo maburingan kay most of all workout ra gid ni siya. Wala siya pagka-comedy. And para pud sa atong body goals. Kung na may body goals, dapat gyud buhaton ng tanan. Murag magsugod na may hapit. So mugo na din ko.
Okay guys, nauman na ako ang circuit. 8 rounds man na to siya. Kaso di 5 rounds lang ako kay sakit na kay kong kamot. Panayo akong piang. Injured pa ko. Pagid kayo siya 100% nga makaya na ko kuan push up man good para sa tong burpees ganyag sakit na akong kamot. So guys, okay ra gyapon to na workout. Bisag 5 ra ko ka rounds ato kapoy gyapon pero wala gyud ko ni hunong ato every makahunong ra ko guys pag naay madugay sa workout nga yang gibuhat sa circuit. So okay gyapon kayo. And dito na ako diretso sa extra workout, abs gyapon. Kumanon akong vlog, so don't forget to like, share, and subscribe. And push that notification bell somewhere down there. This is Unfamous Jim, Poor Vloggers from the Poor Vloggers Guild. And kadush, see you on the next video. Bye! Shout out to sa Lakpaksak!